nagkare malabog na ning dapit sa subok kay gahi-gahi naman ni subok dani. Atong butangan pod guys og sardinas. So guys, gaurus-urus na lami na kaazo ni. Mga antanin jo guys. Magandang araw sa lahat ng mga nanonood sa ating vlog for today. Musuway mig suot sa kabutungan kay mangita mig bamboo shoots or ubod sa Bisaya. So that is our house. So manang matinga mo inig agi na arang gabaan sa inigsud na nami puyanan kay aga marang gipuya na kusina nga gaba. Si undoy na guys kay musuot mi dadto og naabay mga ubod. Hinluan sa ni Jagdan kay ro makasuota. Way buho na doy di ko matilabho kay karaan man nga ad sa baboy ning dari. So mudit sa dito mga kagahi, tanaw na to og makakuha bata karon og utan nga ubod. Langas bisag mangga. Mangga. Sayang laman basig lami ng mangga ha. Yatong iwide kay arong dako mong makita. So tanaw na to ug naaba. Naana nas mga kilid-kilid ra na mga nagsek ra manggod na. Nagsek lagi, nagsek mas. Nagsek pag banakon. Kakanan magud kog ubod. Na kay na siling. Ay bugol pakurat man ni. Ko pakurat ka big unsa na ning kamang kang tiil. Nairagano. Daghan. Ano ka bigas? Na ikaw una kay ko may naisundang. Balik ta balik. So mga kagahi adto kalimtig like ug share sa di pa mo padadon sa tang adlaw karon. Adto kalimti og pislit tag like button. Di share pod. Nagdagan og sudlanan da kay mong sudlan tawgon ra ko ni og nanay Dan kay maghimo pa si Jagdan dadto. Aron makaagi ko sa una na pa man ni Dan pag bagjo. Ano man nila anhay kay nga tumba man ang ibang awajan dana. Di wa na nila anhay pero ang ginatong himuig Dan ba kay rong makaagita kay naman ni Dan jud karaan. So man ni hang naong karon na malik na pagang bugas imbis kay nangawa na ni aha man giundang gagang skincare kay bahuan man ko pero safe ra ato just buntis kay giresita man jud to para sa buntis. Unsa kay bahuan man ko mananghan na lamang giundang bahala na puuna na inig ka nang makalinggawas na ko dani nga hang pregnancy. Asar pa nang pagpapagwapa uray og makalinggawas na. Bahuan man ko sa mga kuan, mga cream bitaw nga tambo sa bugas mo na ang giundang kay di makaya sipok kag hamutok. Nana kay nakitan? Okay man anak ko. Mana nako kay nana ko diyan nakitan dali guy bantagoy. Kuy. Bogoy bantaw nga na ba nagapautog man kabuntag sa jo, batasan. Madal mag masudlan ring atong sudlanan na ako'y nakita sundoy isa. Di man ko muhawid guys kay dapaw. Undoy ra. Nalabog na kaadyo. Okay. Kani mo ni karaang daan. Ha? Uy, di na isa ka bamboo shoot, ya. Okay kadyo. Sakto ra po niyan hita doy karong mahinluan. Mawirang no. Ini badag mawir kay daghay mga hagbot. Dare? Us-usi gamay. Dare? Sige tigbas. Di madal tigbas man ang inig bundol. Di hinahina jara gud. Kaya lagi na. Pakog. Ay, pakog ba? Ge. Nina jara gagwa. Maslip dan ko di mi makakita. Sige. Wow. Sud. Ay di sa paniti sa danay hay sud gidi masigo dari atong sudlanan na. Gamay ra atong sudlanan. Na di mi pagkamao. Ako kamao ko mo panit dana. Bawal am ko magtukong ron. Kasama unahon na ni. Nga bus. Kami? Isa-isa ra kog panit ug di ka kamao.
Dai. Kami anad panguha din sa una. Sabaan na gud mistag ijas kawajan kay wala mo dako. Ligo jud gada ni naghuman ni magpanguhag ngani. Gikate man ni. Pakira di sa kuan di. Sundang aron di kakatlan. Bisud ko na kay kuan. Nagaraw. Wow. So makakaon jud ay taron og bamboo shoot. Mora man ni makapangatumuhag nga ni kay kate. Baso ni baba? Ese. Na nabili na nung kinalamian. Diba sana kay nada na kina subukan. Kailan ko sila. Wa kay lagaro may gida. Taas man eh. Hindi na ako na. Kau apa yang berhibu? Hindi na. Hah? Hindi na. Kanarang ijahang punuan. Hapit na na maputod. Berhibuan man lagi nih. Ang angka ija man ng kuan udlot. Hindi na. Lubaga ra, lubaga. Na, sige pa, lubaga. Okay. Di pa kadyo expert ni atang tigkuha. Okay. Di na, mananalabot. Okay, kayo. Nga pa? Ito, musuid pa ko. Gumayra magod matigom na itong usa kay guwang na. Masud pa ka? Mangita pa ko. Sige. Pero ka to. Dator ka magtiyaw sa to. Ator ta magpanit. Ikaw rin mong haratog lahos. Muli na ko. Muli na ko guys kay delikado dito na. Maligid ta to. Si Jare makuha na panit ra to. Kilid inigbalik ni sa pagamping. So muna na ko kay delikado kuno ko dito kay bakilid. Si Jare mo tiwas dito. So da namin nakuha nga sa kabuok. Madyo na raman eh. Ja, lapuan pa man eh. Lapuan pa ni nato. Hindi maglapwa. Ay pa nato lutoon. Nugun saan nato pagluto. Hangat. Ato na ning adigamuhon guys. Kay alas 9 na. Mama niya mag-isadag pa ni Udto. Kay lami man kuno ni si Jack. Kay pwede man ni si Jack sa buntis. Ito sa nang sapsapan kay napay mga dili maadyo nga mga balhibo-balhibo. So mo ni kinalamian nga part sa ubod guys kining tumoy kay dabong man jud ni. So agad si malabog dani tanan ato ning adaron agkare malabog na ning dapit sa subok kay gahi-gahi naman ni subok dani. Mahal ra bagad jag ubo dar guys ug nay manuro ay sa katakos kay 30. Pero masabtan ra pud natong mahal kay lisod mo ni kuhaon garbing hadle ka kay kataon ja. Napa di chance nga paakan kag banakon kay ana man banakon sa mga kuan sa kawajan dahon. Ja kaning ubod guys mailhan ra pud nimo guwang kay gahi man pud si ja. Manang imo pang atang tangon labi nagsasubok dapit gahi jud na. So ni human tagad-ada ani guys ato ana ni jang lapuan ang giasinan gamay para matagsot bitaw wag jang lasaan ja makuha pud jang kataw-kataw. Alapwa ni si kay kumutan pa man ni maglapwa kanang maluto na si kay pait man ni. So guys, every 2 hours after a meal magkuha ako sa hang blood sugar ug normal ra bas ang gikaon. So bago pa diri ni abot ri ato ang mga dagom kay nag-order naman ko kay nahurot naman 25 ra man tong una. Unya tagduha gud ko magkuha sa isa ka adlaw di dali ra jud mahurot.
So mo na ni ang routine kada adlaw ni gaman hagkuhag dugo hang ilista dres ang notebook kay tan-awon man is ang doktor inig prenatal na ho. So mo nang karon guys utan-utan sa gadzud ko. Ni gaman hagkuhag dugo mapapagday ka snack na ho kay di mo ko pwede mo kaon within 2 hours. Dakoy mangga guys nga dabong. Natag man ni Aisa. So i-check sa natagatang gilapuan daaring ubod ug naunsa na. Luto naman dai ni guys. So pwede na natang haunon na arang kusugan na ning bukaw. Mailhan man nimog luto na kay humok na siya. Ito sa nga pabugnawon kay ato pa maning akumutan kay wa manila may gikumutan kay pait man ni. Si Undoy ra gipakumut kay nagsakit agang bugan. Nagsakit bito na hangbugan normal ra kuno kay nig-expand bito si uterus. Amo ra ning gisahon guys ato ra ning sagulan og mga ingredients nga naara bito sa tang kusina aron di na bito ta mas stress og pangitag hani pa isahog do ani. Kamay ra gadag kaadjong uwel atong ibutang para laman na ikagisa sa atong panakot. So, igisara po nini mong ubod, ja luto naman idaan, igo na naman itong i-mix-mix ato ang panakot. Atong gutangan po guys, og sardinas! Nag-request mas Undoy nga sardinas kuno isahog kay lami kuno, ja ato lang po nga sundo nag-request atong bana. So guys, garus-urus na lami na kaazo ni. Mga antanin nyo guys, mo na yung paniod ko, ang ginuto ganina, naiganas, napod si Jay, at dugad to sa linis na buntag, napod si may buwad. What, meng?